Sa Ginoo gyud. Ari nilatay daw ko. Inday. Salamat sa Ginoo. Nindot din hay no? Dinhi may nagpicture si Pastor Amay, primero niyang are. Ale. Dere. Ale. Dito ta. Kani guys, clip ni siya guys. Layat ni mga batan-on diri guys. Oh. Clip. Oh. Na guys oh. Oh, kato dito guys. Nailon to dito guys. Dito guys. Oh. Ari guys. Diri guys oh. Dek santuari na. Brad, santuari ba? Santuari lagi. Oh, dili papanagatan. Dinhi may nagpicture ng Pastor Amay sa una. Dili. Pastor Amay may kauban ako. Pag ikatulong ako niyang balik kay kaduhan niyang balik kay man ito. Itong namin niyo ikaw. Tunay ka. Kaduhan din ka. Tunay ka. Katulong ang ating verify. Anindot ni layatan diri brother kanang linaw brad. Atin aw kay ni. Ari maglit-layat brad. Oh, kaliguan na. Dili dito ra hide away. Nindot ni pero Pastor Amay sa ilang private man ni pa. Private yan. Oh, private man ni.